Eh. Maboro lagi ito. Pagano ito po? Hindi pagano. Ayos ko kayo forma pagano. Silbi. Hello guys! Nandito ngayong dagat tayo sa Sayaw Beach. Sobrang init talaga guys. Mori sila mga guys, among kuyog sila Kinit Boy ug si Bibi. Mori si Jared Boy kataga ka Kinit. Mori ang among kinakusgan niya kasama. Nabot namin sa Sayaw Beach Resort mga guys. Sumusulod namin. Kami sa Sayaw Beach. Kami na enjoy life. Hello mga guys, na namin sa Sayaw Beach sa Barili. Maligo namin guys. Mauni si Jared nga Mr. Pugi sa Kafinit. Mauni sa view sa kuan mga guys sa Sayaw Beach. Peaceful gid ring dapita mga guys. Nindot kayo magligo-ligo, magligo-lingaw sa inyong pamilya mga guys. Nindot kay view diri oh. Mura og Boracay Beach. Muna yung Sayaw Beach mga guys. Nangiligo na kong mga kauban mga guys ang mga team gahi. Muna sila mga guys, mga team gahi. Bisan init nga panahon pero ang dagat rin mga guys bugnaw, gihapon bugnaw. Muna yung view rin mga guys oh. White sand. So peaceful gid diri dapita mga guys. Selfie ba? Selfie. Makita mo nung nato. Hey, video, selfie. Video. Picture saya. Yara, yara. Pa, pwede na ka sa ilawang ba pa? Pinapicture ka. Ilawang ba? Win, hey Dre. Ayaw ba? Isa ko ba? Ayaw ba ba? Ika na nani daw? Ganun siya pang bulutol.
Kaya nang mangitan sa siksidam, di na ako mahasulog. Di na ako mahasulog tanggal. Gunitas! Sige, sige, sugod na. Gunitas! Video na na. Oh. Eh. Guys. Guys. Daw man. Ah, bijuan! Okay. Yeah. Yun na. Eh. Maboro lagi to. Pagano ito hindi pagano. Kaya ko na mapagano. Manaming ligo mga guys.